Okay, mayong buntag. Pizza Jis, adlang Merkulis 2025 nga kigsunan. Okay, ani ata sa paghimo og moringa powder. Okay, herbal powder mga kigsunan. Okay, og nay ang ato ang tea na apod. Okay, kay ang ato ang silbing inayag mo himong tea ug ang pino mo himong tong powder, no. Okay, doble ang atong purpose ani no paghimo, no, na tea na puy powder nga itong panimpla kay sunan epektibo gini, no, tested na ni o bantugan na ni nga tambal, no, sa tibuok kalibutan mga kaisunan ang moringa herbal tea o herbal powder. Okay mo na lang ang proseso mga kaisunan na sayo lang mo nang sanal kay blender, no. Dinding ang inugang malunggay, no, na may ragod to dali man matan dumok no kay ugang kayo, kustig na siya, crispy na siya napaka buwad, no, ang crispy gani kay buwad ang malunggay, no. Okay, pwede ra kumot-kumot ton to di gud pino may gani i-blender para tag blender para nga pino baron mainom pud nga mo kuyog sa tubig ba di mo kuan, di mo sahi o di mo buwag sa tubig. Ito, no, pino kayo mo bagay ng gatas pa siya ba. Okay na atong yayag-ayagon po ang iyang pansilbi ka ng dagko mo na itimong tea puston tog tibag ng kigsunan. Maura na diya, no, maura na proseso diya mga kigsunan. Sunduga lang inyo kung namoy kamunggay diya. Kung mo kamunggay diya igna lang ko kay tagaan ta mo kanang kuan yung nani na. Bitaw tilaw ba na mag yun na di magsinakuan ba kay tambal guni. Okay, magigsunan layo ka ako lang kang tagkuanan paladaan sa kuan EGNT na lang magigsunan. Bitaw joke, bitaw tinuod na joke ka, no. Okay, salamat mayong adlaw.